Going to Tinda di Rebecca. Ang apo. Ang Diyos ang kaganyo. Dapag kayo. Nya, huy. Hay. Tulog po tae. Nah. Katulong kag tae. Basta kinapian man ko. Ang lapok kasi eh. Sure tae. Manapita ang dalan-dalan. Ano ba? Crispin! Nah. Isod gining ko ano eh. Sundo na daw nato ng dalana? Lagi nangit ay tagbaka ug harpita ning kabuhi mong baka guys. Gigi. Hala na dadyang ay mo ni tambal sa bungog. Aman. Oh, man siguro ni. Ibungog. Ay inya man eh. Uy, ano siya? Sundon ang dalan. Oh, sunda. Ikas mo na. Amang dalan ang sundon, ana. Dalan sa mayong dalan na. Dura sa tindahan sa Lita. Hala, yawan ning tindahan dere eh. Nabi ami sa kalibunan in taon. Wala. Ay. Hala, daghan rig balay diri. Ano ko daw? Ini bata to. Ang di gini ang bijuhan lagi. Ini sekalibunan. Ni. Luya oi, lay kaon. Kaon ng buwa. Hindi. Lala. Nya, lami. Ano? Ini kinaon mo sa unang kupras lula. Nya, sukses imong pagpanghi. Sukses. Hindi.
Nangasabog ka ang gabi. Itanong ko na nagbalik. Tay, buhat mo nabat ha? Nakidinugan? Loy. Agay! Nakaiko! Nakaiiwan naman ko. Tanto eh. Ikaw ay kaliyo. Agay. Di ay. Gaya kayo. Alam tagsilyo ba? Lota. Iyaw! Yaw may. Nga ang tagbuwa. Oo. Tama na eh. Yot. Tarong dyan. Nahulog na punta. Ayaw ba kayo kay balance? Lugay mo kayo. Kabalang siyang patay. Malagi ko kabantay. Ay. Sabi kong auto to. Maglingi na ako kay. Naitarpulin. Ikaw manggoy kan. Anang sabor. Okay, yan eh. Ay, magmahagdan ko doon na. Daot siya. Ya. Mama, pangbalan dyan. Ya, ay, sigiyok lagi. Kaya mahagbong ta. Ah! Yop. Ah, sabi lagi. Yan siya. Ah, sigiyok ba? Sige may trabaho. Muli trabaho. Ngita biya mig kaon. Yop, mihagay. Ayaw ba? Lagi na bang itang kaon? Nga ba? Nga na. Nagkamay. Hangat. Hangat. Ito palabig patakag na tindog dito sa kay hagbong ko. Ah, hangat. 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 Awas! Iklar! Ang ulitin na siya. Nakain daw mo. Diba? Klaro. Ayun ka, bukan kaya. Klaro kitong hulog ko. Ha? Kaparat na. Ano kinabuhi sa bukid mga buwa, lobe. So?
Gamo ka? Hinay, tindog, lingkod. Sige? Oh. Oh. Bunot kali ako na. Ya. Nimbang lagi ko. Dapat ini. Dot. Nawak kayak kayo. Ay, gumiyan sama kayo. Nandiyan mo kaya. Meja. Pagi ko mahawid. Ah, kayak gini aku buka dulu namanya. Mas buka pekan aku. Manimbang iko. Bahala kan. Enggak nih. Bagaimana? Unyar lagi. Kenapa dia sangat coba? Oke, nyampe na po na may injury. Ako lagi tagatang mo tayo dong. Ngangka eh. Ngangkog sakit di anto. Alas dos na. Luto naman kupras oh. Bukan ko pras, bukan ka Ito na. Ya.